Okay. So guys, kani pasalamat ko gikan sa silugan sa backdoor. Kani sila bag-ong nangabli diha sa likod sa USCTC kay kani sila nag-promote sa ilahang pagkaon. So sila is all day silog meals sa 89 pesos. So kani mao ni ang presyo sa ilang mga pagkaon. So karon ila kong gipadalhan para mutilaw sa ilang laming gi-prepare para nako. So silugan sa backdoor. This is the food checking 101. So silug is nadre is longganisa, Hungarian og sisig. So atong ablihan. So ang sisig may pinaka-paborito nako. So ato ning uheon. Unahon na to ang longganisa meal. So ang longganisa meal. Wow! Kalami gyud, sakto kayo. Duha ka pieces na longganisa. Itong andamo na tong kutsara. Adunay sila gipadala nga plastic na fork. So ilang mga pagkaon sa take out mo deliver pud sila. So kani gi-recommend nako na kuan. So mo ni ang longganisa. Duha ka pieces. So kuan garlic rice. Sakto kay pagkaluto dili lata. Nya na sprinkle sa garlic. Ang ilang itlog na ay lamas. Lami kayo. Then ang longganisa kay duha ka pieces. Medyo brownish na pagkaluto kay ganina ra ni. So sakto kayo. So ato ning tilawan niya ato sang ipadapli ning longganisa. Sunod ablihan nato ang Hungarian sausage. Rice plain nya omelette ang itlog. So kani upat ka piraso nga Hungarian sausage. Medyo gamay ni siya, gipahid og kaupat. So sakto kay ni. Nya naay omelette, medyo solid pagkaluto. Nya sakto ra kayo. Makalaway man ni nya plain rice. Ilang rice kay dili pod kayo lata og sakto ra gyud, balance ra ni. So sakto kayo. Next is ang paboritong sisig. So kita kas presentation no. Naay sili, naay limonsito. Nya sakto kayong pagkabas ka sa sili, sa sisig. Og buhagay siya. Nya kani ang itlog nila is sunny side up. So okay. Makalaway na. So atong tilawan ang sisig. Tong. Lami. Turato sampugon ang limonsito para ma-feel na to ang sisig. Okay. Mix gamay. Ang ginawang sisig. Sakto ra. Lami kanina type na sisig is makaingon kag sulit kay mong 89. Sakto. Ang itlog kanahan kay ko pagluto sa itlog kay kani siya naay paig-paig ang kilid. So mo gina akong paborito sa itlog. Rice pa lang imuha na granules good sa garlic. So sisig is highly recommended. Pos ani gamay sili daog ni. Yan parisa ni mo kuan. Sparkle or ilang soft drinks na gopher, Coke or Sprite daog. Okay, so sisig is highly recommended from silugan sa backdoor. Kani sila ubos kuno sa alikod sa Shell sa Nasipit Talamban. So bag-o ra gyud sila nag-abli. So kani suportahin ninyo, adtuan ninyo or magpa-deliver mo
Ay contact number na gihatag. So ang sunod is Hungarian. Sakto kayo, humok. Hungarian jud. Hungarian kami lawan na to ning ilang itlog nga omelette. Sakto ras giparaton dili kayo kuan, pero mas nindot yun kung katong pinaka mo recommend kung katong pinapuffy pa ba na style dili kay kuan kani ang classic na linutuan. Hungarian is recommended. Next, longganisa with garlic rice. Kita ni mong rice na garlic granules. Masimhot yun mo ang garlic sa rice. Ang itlog na ilamas. Pinabungkag. Ma-feel ni mo ang sibuyas dahonan. Sakto tapos giparaton murag asin na siguro gisagol na ako kaning longganisa. Ilang longganisa ang gigamit kay sakto kayo dili katong bertuhon nga igpaak nimo murarag matunaw dayon kani siya kay murag na ipuff nagiunod. Longganisa recommend sa go. So, sa tulo ka meals ang pinaka-paborito nako ang sisig kay nindot kay pagka-present nya ang itlog sakto kayo. By the way, ang silugan sa backdoor presyo nila sa tanan pagkaon 89. Na sila chorisulog, Hungarian, spam silog, hot silog, sisig silog, sisig, bacon silog na sus. Excited ko sa bacon kay pohon ila kong sindan. Hasta sardine silog, pero ang longganisa okay. Tusino pod napod sila ham. So, open sila from 9 AM to 9 PM, Monday to Saturday. Sunday is for appointment. Ang kontak ka lang si Bunyang. So, naay number sa ilang page. I-like ilang page para supportan nila. Then, mapuhi ang atong mga kauban na mag-antos og luto. So kani. So free delivery for orders 5 antod above. 5 up. So okay. So thank you og enjoy your meals. Then kung namoy ganahan mga food review na ipatilaw ninyo nako, i-send lang sa ako ang pultahan kay andam kong mo review sa inyong pagkaon og kana okay kayo. O daghang salamat. Ako day si Elmer Shocks, ang inyong maglutuang kusinero sa magtilaway sa mga putahing inyong giandam. Ania ako umalagad sa Subo. Okay. So tilaw tagkaon guys. Askang lumi
kagumkum kayong parang sisig na naay dunggan sa baboy ba. Silugan sa backdoor, I recommend you. Approve. Okay kayo. Basta kami agad. Sisig yun all the way. Dili pinasakay, sakto kayo pagkaluto. Recommend lang ko ang mayonnaise gamay bro, sakto kayo. Thank you and goodbye.